Mga igsuon, natural nga pagbati nga basta gani pasakitan ta, mubati tag kasuko, ganahan tang mubalos, gusto tang magdumot. Pero abi ninyo, dili na ang nahitabo sa atong unang pagbasa. Maunang I highly recommend basahan ninyo ang atong first reading. Very emotional. I swear, matandog mo. Sama nga ako, mutulo gyud akong luha. Akong ibutang sa comment section ang teksto nga inyong basahon. Okay? Please. Si Jose, gikasuyaan sa iya mismong mga igsuon. Tungod kay mas pinangga siya sa ilang papa. Ila unta siyang patyon, pero ila na lang siyang gibaligya para at least magtuo yang papa nga gipatay siya. Napriso pagyud siya dito sa Ehipto kay gipasinginlan siya sa sala nga wala niya mahimo. Pero kay karon naka-interpret man siya sa damgo sa hari. Gikuha siya sa hari, gihimo siyang gobernador, bright, dato, sikat. Karon kay naamay kagutom nga nahitabo sa lugar. Ang iyang mga igsuon wa na kaila niya, nangayog tabang niya. Lami na unta kay ibalos. Pero magtago-tago siya, kay natandog siya, magsigisag hilak nga naluoy sa iyang mga igsuon. Nganong wala siya mibalos? Kay sa iyang pamalandong, kadtong tanang mga sakit nga iyang nasinati, mga plano to sa Dios para niya. Dili unta sa mahimong ingon anak karon kun dili tungod ato. Mautong wala siya magdumot ni masuko ni mibalos sa iyang mga igsuon. Mga igsuon diha ta mamalandong. Kanang atong mga kasakit ba tungod kay gipasakitan ta sa ubang tao. Tan-awa gani na. Plano na sa Dios nimo aron mas malig-on ka, aron mas mulambo ka sama ni Jose nga nahimong successful. Maunang ayaw pagdumot sa tao nga nagpasakit nimo. Ayaw balos sa mga tao nga nagpasakit nimo. Pamalandungi pag-ayo nga basin pamaagi na sa Dios aron maparihata ni Jose sa atong first reading. Maunang basahag yun ninyo mga igsuon ng first reading. Mga pamaagi na sa Dios aron mulambo ta. If it is from the Lord and for the Lord, ayaw balos, ayaw pagdumot. Kay pamaagi na aron mutubo ka, malig-on pa ka. Okay?